30 ka mga magbanay ang apektado sa pagbaha sa Zamboanga City. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Efren Mamak. Efren. Sara, namakwit kagahapon ang 30 ka magbanay sa usa ka barangay sa Zamboanga City tungod sa kalit sa pagbaha dala sa kusog sa pag-ulan. Sa video nga kuha sa pipila ka mga residente sa Sampaloc Drive, Purok 3 sa Barangay Patalon, Zamboanga City, makita ang kutob hawak nga tubig baha. Sa National Road sa maong barangay, naglisod pag-agi ang pipila ka mga motorista tungod sa kadako sa tubig. Temporaryo silang namakwit sa Barangay Hall, apan wala nagdugay na malik na kini sa ilang Pinoyanan human nga mihupa ang baha. Matod sa Barangay Council sa Patalon, na ako nay problema sa drainage ang maong lugar. Hinungdan nga walay maagian nga tarong ang tubig baha nga nagikan sa bukid. Kami sa todo mga filter, sir, para resolution. Pero si back school ba dito, sir, why nga kita problem? Matod sa Pag-asa, Zamboanga, ang kalit nga pagbaha epekto kuno sa daot nga panahon. Ngayon kasi may easterlies pa tayo. At the same time, may low pressure area din tayo. Sa mga areas na away sa city, mostly sa mga area na mga mountainous talaga, yun yung mga time na tatamaan talaga ng rainfall, malaking rainfall amount kung nagkaroon ng thunderstorm. So ganun po yung situation natin for yesterday and also today. Ganun pa rin. Especially today dahil may LPA tayo. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak. Para sa One Mindanao.